darating at papanaw ang buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kapuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, ay para kang isang tupang ligaw. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo'y di mo na mamalayan. Sa bawat sandali may darating at papanaw ang buhay mo, tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kapuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, ay para kang isang tupang ligaw. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kapuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, ay para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Maayong gabi sa tanan, dalaygo ng Dios, mga igsoon. Kamusta mga kaigsoonan, mga alagad sa Ginoo, mga pastors, chaplain, mga bishop, kumusta? Maayong Dios sa kinabuhi sa inyong alagad, ang Jesus is Forever Ministry, nagapadayon. Salamat sa Ginoo sa mga gihimo sa Ginoo sa kinabuhi sa alagad sa Ginoo. Nagapadayon ang atong mga ministry. Karon giawhag nako no ang tanan nga maka nagpalo aning ministry nato sa Jesus Forever. Ang team Glorious Praise no mutugtog sa Kaamulan. So naa sa Kaamulan ang atong manugtugay dinhi sa GSF. Mostly gyud ang nagplay ani ang Glorious Christian Fellowship, ang simbahan nato. Dayon na adunay mga kaabag niini nga mga churches nga gusto mo join nga mga backupers or kanang mo join lang kay kini man gud siya nga projects more on sa Northern Bukidnon Interchurch Fellowship. So munang adunay sa Kaamulan adunay upat ka team ang MG Flores, mutugtog sila. Dayon ang first mutugtog ang atong band, ang band nato sa Glorious Praise. So munay first nga magtugtog dito sa Kaamulan. So munang welcome ang tanan no sa maong panahon. Ang uban nga dili makaadto, i-live lang nato siguro ang maong mga pagdaig diha sa Ginoo. So pray lang mga igsoon kay ang gikinahanglan dinhi mangga dili kita ang musikat kundi ang Ginoo mao gyud ang musikat. Hallelujah. So dalay ko ng Ginoo. So munang activity na to karon na March
March 20 I think, no, o wala mausab ang schedule, amo pa ng meetingan mga igsoon. So salamat po sa Northern Bukidnon Interchurch Fellowship nga nag-support kamo niining matong programa sa mga pag-ampo. Salamat sa inyong prayer. Og bisan pa ang Manolo Portits Ministerial Association. Salamat sab sa inyong mga kinabuhi. Salamat sa inyong pagsuporta sa mga pag-ampo og bisan pa ang Center for Community Transformation. Nagawali po ta mga igsoon sa online preaching. Sa maong kini nga cooperative, no, so community Center for Community Transformation. So manang nagawali kita diha mga igsoon og salamat sa kinabuhi pud ning atong mga staff diha nga naga-suporta og naga-pray usab sa maong buluhaton nato mga igsoon og ang CBC FI. Salamat sa Ginoo ang Dios magapanalangin sa Christian Broadcasting Channel. Ang akong mga ka-graduates, no, sa 91st Psalms School of Ministry, mga pastors karon, padayon sa atong mga buluhaton, gigamit tas Ginoo, dili tanan ang gigamit mga igsoon, no, mga kapastor, dili tanan ang gigamit nga magpastor, dili tanan. So salamat sa gigamit sa Ginoo nga magpastor. Dalaygon ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka nato o ang ato nga mga followers nga nakaron sa Cebu, sa Bohol, sa Manila o sa laing nasod. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Now, padayon ta sa ato nga mensahe mga igsoon, ano, kanang katong word bitaw nga building up our self-image. But ako lang gi-point diha mga igsoon nga usatang nga kanang nagapanday atong gipanday kay kita man gud usa ka vessel, no, gikan ta sa lapok nga gimugna sa Ginoo nga mahimong importante. So manang sa pag-build up nato sa atong self-image, kailangan nato kita gid mismo, no, kita gid mismo ban sa tabang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo man gud nagbutang mga parts, mga character, ang word niya nagibutang na niya para nga isulod sa panudanan, ano. So salamat sa Ginoo mga igsoon sa atong basahon dinhi sa Philippians 2:14 and 15. Nagingon dinhi mga igsoon, no? Philippians 2:14. Buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit, aron mahimo kamong putli ug dili masalawayon, mga anak sa Dios nga mga walay buling, taliwala sa usa ka kaliwatan nga hiwi ug masipilon, nga sa taliwala nila kamo magasidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan. Ang 16, nga nagatanyag sa pulong alang sa kinabuhi, aron nga sa adlaw unya ni Kristo, ako pasigarbuhon nga ako wala di ay magpaningkamot ni maghago sa wala lamay kapuslanan. So ang ingon ni Apostol Pablo dinhi ngadtos mga taga Pilipos nga hununga na ninyo ang pagbagulbol. Tinuod igsoon nga ang butang nga emosyon nga naa sa ato ni feelings, no? The same word ang emosyon og feelings. The same word na siya. The same meaning. Gibutangan ta sa Ginoo ni anang maong emosyon, pagbati, no? Gibutangan ta sa Ginoo sa pagbati para nga diin aduna poy pag-react nato sa tanang mga butang. Adunay pag-react nato sa tanang mga butang. Dili man sala ang mo complain. Dili sala ang mag-complain. Labi na kung gibuhatan ka og dili maayo sa imong isig kataw. Dili gyud na siya sala. Pero ang sala diha kung mahimo na kang kaning kuan kanang urag permanente na nimong gihimo og nahimo ng character sa imong kinabuhi mga igsoon. You know?
Ako sa kalupon diya sa barangay, adunay almost mga 20 years nga nagapataliwala kita as consulator, mga igsoon. Kung nakita namo mga igsoon nga gabalik-balik nagpatawag kining maong nga complainant. So sa among hunahuna na dayon mingon tagnay mali ani aning complainant. Nga naman tungod kay gamayng sipyat, gamayng sayo pala permanente naana sa iya ang gitawag og pagkahimantayon. No? Pagkahimantayon. So, muna nga nakita namo nga nanay mali ani nga complainant nganong gabalik-balik man ni nganong permanente man ni siya nga gahimo niini. So, muna siya nakinaiyahan na siya mga igsoon. So, dili mali nga mag-complain. Pero kung imo na siyang ubanan sa gitawag nga kinaiyahan, mga igsoon, diha na ang mali. Okay? So, kinaaman tayo emosyon, naaman tayo pagbati. So, hunungan na ninyo ang pagbagulbol ni pagsukit-sukit, matod pa ni Pablo ngadto sa taga Pilipos. Okay, magampot ta mga igsoon before ta mag-proceed. Amahan nga Dios, salamat kaayo nga nining dapit sa kagabion, imong panalanginan, ang tanang followers, ang tanan Ginoong nagsunod sa mong programa. Ipabot Ginoo akong shout out Ginoo ngadto sa matag usa. O Dios, Lord God, nga ang imong presensya ug imong gahom ilang ma-feel, ilang mabati, ang hikap nimo o Dios, Lord God, ilang mabati Ginoo ug bisan pa tagai ang matag usa kanamo karon sa huna-huna nga madinawatanon ug kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Dalagon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? So, hunong adunay kuan kana pagdasig, no, dili ni siya pangasaba, kundi pagdasig lang, encouragement sa matag usa nga nagsulti ang pulong sa Ginoo, hunungan na ang pagbagulbol. Hunungan na, kaya ba nato hunungon mga igsoon ang pagbagulbol? Kaya ba nato nga permanente lang tag complain sa pamilya, permanente lang tag bagulbol sa atong anak, no? Ang asawa permilag bagulbol siyang bana, ang bana pod permig pagbagulbol sa iyang asawa, no? Hunungan na, no? Di ang pagbagulbol dili makatabang sa ato. Og dili makatabang nga mapalig-on ang atong pamilya. No? Dili makatabang nga mapalig-on ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Gani mga igsoon ang pagbagulbol usa na siya nga gikaligutgutan sa Ginoo. Suko ang Ginoo sa mga taong bagulbulan. Suko ang Ginoo. Munang giingon si Apostol Pablo ngadto sa taga Pilipos, sa Church of Pilipos, stop. No? Stop murmuring. No? So buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol. Tanan. Hagkap bugat sa walay pagbagulbol. Okay? Then para nga makita sa ato ang pagkinabuhi nga putli. Sa pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga dili salawayon. Mga anak sa Dios nga walay buling. Nining panahona karon, walay buling, walay kaning naa nagapuyo sa hiwi og masupilong katilingban nga nagasidlak taliwala sa hiwi og dautan nga katilingban nga nagatanyag og nagwali naga-share sa pulong sa Ginoo. Dili man lalim higala igsoon nga magwali and then ginadaot o ginalibaka. Dili lalim nga sa imong pagwali nga ginarichi ka. Dili siya lalim. Ang atong emosyon, atong pagbati, masakitan gyapon ta. Pero ang Ginoo maoy ipahari nato sa atong kinabuhi. Ang importante lang din mga igsoon nga nagatanyag kanunay o nagawali kanunay. Dili nga moingon nga ning undang tungod kay gitamay. Giundang tungod kay naghuna-huna nga dili kaya ang pagsulay. Giundang tungod kay walay nag-support, way nagtabang. No, sa ministry mga igsoon dili ta magsalig sa uban.
kundili ang atong saligan ang Dios, ang Ginoo. Ang alagad sa Ginoo, kita nga nagwali mga igsoon, wala ta nagsalig sa simbahan ani. No? Doon naman tayo obligasyon nga gamay nga offering sa atong pagwali. Pero wala nako tagaig burden ang simbahan. Ako mismo maoy mikuot sa akong bulsa para nga akong i-offer para magpadayon ang pagwali. Panggasolina, kanan. Ako ning gihimo mga igsoon nga naman tungod kay para di madugangan ang kabugat sulod sa akong kinabuhi as a minister. Kay kung moingon ta nga maghulat sa ko kung hatagan ko sa simbahan. Basin og walay kwarta ang imong simbahan nahurot sa unsa ng mga budgeting diha. Na dili ka makapadayon sa imong ministry kay imo naman dayong ipasumangil nga wala nay budget. Una nga kung kaya natong buhion ang ministry uban sa tabang sa Ginoo, buhaton nato na mga igsoon. Buhaton nato na. So, mo ni siya mga igsoon nga nagatanyag kanunay mga igsoon sa pulong sa Ginoo. Ora kita mismo sa ministry kini dinhi sa ministry sa CBC Christian Broadcasting Channel. Mahimutang blessing, mahimutang kahayag. Dili mahimong burden ba? Dili mahimong problema. Kundi apil ta mo yayong sa problema. Nga naman tungod kay kini nga ministry gi-plaster kini sa Ginoo, gi-structure kini sa Ginoo para maiwali ang gamahanang pulong sa Dios. Maiwali, ma-preach mga igsoon. Una nga abagan nato, tabangan nato. Nagkinahanglan ang Ginoo sa mga preacher nga kanang musuporta, dili kay musuporta lang kung hayahay, and then paglisod na, biyaan ka. No, dili kanang maunungon nga pagsuporta. As long as gihatagan ta sa Ginoo sa panahon. Manang nakoy simbahan, nay simbahan mga igsoon nga gihatag sa Ginoo dinhi dapit sa Libona, Bukidnon. And then nainganyo ang katong atong gibilin dito nga mo connect sa lain nga connection sa ministry. So, ang nahitabo mga igsoon, gipulihan ang karatula sa Glorious. No, gitabunan ang Glorious. Gibutangan sa ilang karatula. Mismo sa ako mga igsoon nag-react ko. No, naa man gyud reaction. Di man kay kining gingon sa Ginoo nga ayaw pag kanang unsa na kanang pagbagulbol, nag-react lang ko. Nganong inyo nang gibuhat, pariharata Kristohanon, pariharata ng alagad sa Ginoo. Nganong nganong o di mo makapaabot. Nganong inyo yung tabunan. So, nakita na ko mga igsoon nga, mali gyud siya. Mura og direct nga nag-take over, dayon walay pagpananghit. Ug kamo ang pasultion, sakto ba? Nga ang imong simbahan nga napundar gipulihan ng diretso. No, dili gyud siya. So nagre ako, gingnan nako nga kini nga trabaho ako nagapaningkamot nga mapundar ni nga trabaho. Pero kung gusto mo nga mapuli sa ako ani, ihatag ko ni sa inyo. Ngano man kay pasalamat ko sa Ginoo nga nakulangan akong trabaho. Ug di na ko gusto makiglalis pa sa inyo. Ana, kay gusto man mong magpagamit, hala pagamit mo. Ngano man kay daghang dapit pa nga pwede natong walihan. Pwede natong pastoran. Daghan. Mana sa ako mga igsoon, wa gid ko nahadlok anang gitawag nga si pastor atong petisyonan, ipapahawa, wa gid ko nahadlok ana. Ngano man, tungod kay pastor manggud ko. Bisag asa pa ko ibutang sa Ginoo pastor gid ko. No, mahimo gid yung kahayag, mahimo gid kong blessing ngadto sa uban. Manang ang mga negatibong mga pulong noon, di na to kahadlukan. Ay magkahadlok anak mga igsoon. So, ang gusto lang sa Ginoo nga, kanunay tang magatanyag, kanunay tang magawali. Dili man bot pasabot nga, wala tay problema. Ako lugar, walay problema. Ako lugar, wala lugar ko'y kanang matud pa nga kabugat. Wala lugar. Ano? Mas daghan na hinuon mga igsoon nga kabugat nga akong gidala. Nga naman, tungod kay sa pagkakaroon, wala na tay kasama o partner
sa ministry, no? Sa church, dako ang simbahan nga gihatag sa Ginoo. Naapay mga outreach, naapay mga trabaho, mga gimbuhaton, din naapa kay panimalay, naapa kay gaeskwela, ano? So, naapa kay atimanon, nga dapat nimong atimanon. So, nisamot siya kadako, mga igsoon ang trabaho. Pero, nagpasalamat ko sa Ginoo sa kusog, nga taliwala nga naay bagyo, taliwala nga naay ulan, naay hangin, nakahimog gyapon ta sa ministry. Manang nagaingon ko din mga igsoon nga mapresentar ang atong kinabuhi. Mapresentar ang atong kinabuhi diha sa gitawag mga igsoon nga kining pag-alagad sa Ginoo. Ako ning i-conclude mga igsoon. Katong giingon sa Korinto, no? Ang giingon sa Korinto mga igsoon, medyo nalimtan ako ang chapter. Nabasa na ko ni. Ang verse nagaingon nga gihimo ta sa Ginoo nga kanang importante. Pero sa una dili ta importante. Dili ta importante sa una. Abog ra ta. Pero gipurma ta sa Ginoo isip mahimong importante. Gihimo kang kulon. Para ang kulon mahimo siyang kuan kanang magamit. Mao ra gyapon kita nagamit ta. Ang kulon wala man nag-ingon si kulon nga bisag kaning limitado kaning ayaw ko sudli ani, ayaw ko sudli ani. Dili si kulon is nag-agad lamang kung unsay gamitan sa iyaha sa iyang agalan. Ug mao gyapon sa atong kinabuhi. Dili lang basta-basta kay kita man ang nahimong sudlanan bisel, di nato tugutan nga ang yawa mo'y mo pasok. Ang kinaiya sa yawa mo'y mo pasok kundi ang kinaiya sa Dios mo'y atong ipapasok og ato nga ikinabuhi. Mga igsoon, ang pulong nga gipapasok na to, atong i-stop ang yawa nga di siya makapasok sa atong bisel, sa bisel nga gibuhat sa Ginoo. Kay pwede man mo sulod si dautan, o pwede pud mo sulod si maayo. No, sa adunay troubles nga mahitabo diya sa sulod nimo. So manang paharion na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. So ang tanan nga wala pa nagdawat kay Jesus Christ nga personal nga Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi mga igsoon. Akong prayer nga dawata karon og sabat sa akong pag-ampo. Dawata karon og sabat sa akong pag-ampo. Sige, ampo ta, amahan nga Dios ning dapit sa kagabion. Nagapaubos ako sa akong kaugalingon. Nagapangayo pasaylos tanan na akong mga kalapasan. Gikan sa una sa pulong ug sa buhat. Amahan sa ngalan sa imong anak nga si Jesus, ako karong gisugid sa akong baba. Nga ikaw Ginoo mutuo ako sa kinasing-kasing gayod nga siya na banhaw gikas mga minatay. Maluwas ako. Nagapasalamat ako amahan sa kaluwasan ug pagsulat sa akong pangalan sa libros kinabuhi. Pag-amping mo sa akong kinabuhi karon. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Tanan nagsakit, nagbalatian karon, nagampo ko nga ikapon mo Ginoo sa inyong mga sakit, sa inyong mga balatian. Amahan sa ngalan ni Jesus, tanan nagsunod o Dios sa ministry sa Jesus is Forever, mamaayo ang ilang sakit. Gikan sa limpulo, paingon sa lapalapa. Kung naaman sila sa ilang balay sa hospital man, mamaayo sila sa ilang sakit. Hikapa ug milagruhi ang ilang mga lawas. Sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name, amen. Pasalamati ang Ginoo sa kaluwasan ug kayuhan nga imong nabatunan. Wala tay panahon ug may gabi sa tanan. Amen.